Epektibo na alas 6 karong buntag ang mega oil price hike na maoy resulta sa nagpadayong tensyon sa Middle East. Sa abiso sa mga kompanya sa lana, kini musunod mao ang increase nga epektibo alas 6 karong buntag, March 10, 2026. Sa diesel, 17 pesos and 50 centavos ngadto na sa 24 pesos point 25 centavos. Sa gasolina, 7 pesos ngadto sa 13 pesos. Sa kerosene, 32 pesos ngadto sa 38 pesos and 50 centavos. Tungod diini kaguol o kabalaka ang gibati sa pipila ka mga PUJ driver dinhi sa dakbayan tungod sa maong dakong increase. Sa interview sa Arimen Davao sa usa ka ginganlan og Louis, usa ka PUJ driver sa ruta o Route 8 ning syudad, iyang ipahayag nga dako kaayong epekto sa maong pagsaka sa presyo sa lana sa ilang inadlaw-adlaw nga pagpanginabuhi. Gawa sa kamahal sa krudo, ikabalakan sab niini nga basin ug mosaka na usab ang pletihan. Butang nga mo resulta unya sa pagnihit sa mga pasahero tungod sa hugot nga kompetisyon sa dalan. Sa laing interview sa DXDC ngadto kang John, usa ka driver sa rutang Pakalinan, giingon niya nga nagpa full tank na siya gabi pa lang. Apan tungod kay maapektuhan gihapon sila sa dakong oil price increase, wala sila'y mahimo tungod kay dili man sad nila kontrolado ang sitwasyon. Atong paminaon si John, usa ka driver. Bakit tayo, ma'am? Wala ginansya, ma'am. Huwag may mahimo na, ma'am. Kaya ako naman yun, Hindi naman, ma'am. Pauwa yung tani pa doon, ma'am. Makapafutang ka ba ka karon? Gabi pa, ma'am. Full tank, ma'am.